What? Ingon siya sa kawat. Mahal mo siya. What? Answer niya ba? Answer ba? Yes or no? What? Mahal mo ba siya? Yes or no, men? Asa, gawin ko lahat para mapasa akin si What? Tagalog pala ka, men. Eh. What? Saan ito, What? Palir yung isa mo ito, ah. Balam yung bilet kable. Oh, wag, segitas yan ko. Tama, Lord. Bakikulon. Bakikulon. Anak ko daw, sa kami daw. Magkita mo litra daw. Sa daw. Wala ako sa Letter B. kumilik, peaceful. Peaceful kumilik. Minik. Wala na. Daw. Para sa ba? Ang kuminik na. Makita rin ako, mga naong doon, di ba litra? Pikto. Pikto na, men. Pikto na, Bert. Asus demonyo na siya. Ano daw mo? Magkita daw gihapon daw? Nakatupig, ilagay ito. No, das is good. Lana di Norte. Dasit lalo. Barang store na siya. Cardi Norte. Kasino. Cardi Norte del Sur. Saman. Tripping, Bert. Barang store na siya. Kami kay heads, ha? Yan ang kupit para mabalance. Nambuk ka daw. Ano buka? Yung buka, men. Go toothpick. Sure daw. Tahion to eh.
Humuk. Sa mata eh. Ano na yung mata ni mo? Buta nga lagi toothpick. Wala eh, kinalag ice ni. Bro, ice daw. Narinig daw ko na. Straight dong? Straight ah. Ano sama dong? Okay ra ka? Okay na dong. Tawa daw. Happy lang ba? Happy no? Hindi na problema, pero happy na. Oo. Friend na, friend. That's my friend right there. Nagwala ka na, bro. Also another incident in another area. Mga fans sa sige katawa oh. Buyag katawa. Sakin na siyan. Lagi. So na Bert? Sigarilyo? My life. May knife? Sagad, gabi. Kawana ni.